Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom maluluyon nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Sa gihapon o Dios, kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay daygon, himayaon ug pagasimbahon. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Kami nagapasalamat Ginoong Dios nga hangtod niining mga taknaa. Kini nga programa nagpabilid dinhis kahanginan nga nagasultig nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Bisan pa taliwala sa mga kalisdanan apan ikaw sa gihapon nagaagakay nga kini nga programa magpabilin dinhi sa kahanginan. Ikaw Dios among hangyoon nga panalanginan mo kini nga programa ug kining estasyon. Panalangini ang mga tawo nga nagapaminaw nga unta pinaagi sa influensya o gasa sa Espiritu Santo. Nining katapusan nga mga adlaw sila Ginoo imong hayagan ang mga salabutan kabigo nimo sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamuadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Oh? Okay, ato ning tan-aw ni. Okay. Sir, maayong hapon. Ang inyo ba nga gidiscuss kagabi amo gyud nga nasinsilyo sa pagpaminaw kay sawa pa mo magsugod og tubag, nakaplaster naming daan sa amo ang radyo unya nagapundok na pud mi og amo gyud nga nga naluto pagpaminaw ang inyohang gipangbatbat sa pulong sa atong makagagahom. Salamat sir, si Mamir ni. Okay, daghang salamat brother Mamir no sa inyuhang pagpaminaw sa atong programa no. Okay, ato ning kuan, ato pa ning basahon ni Kuya John, maayong gabi salamat kaayo aning programa nga nagpaathag sa mga butang dili pagyud kaayo gyud namo na sinati kay maglisod magyud mi pag pasabot ni anang mga bahina, pero napasayunan mi kay amo manggod nga mabati sa inyong programa nga ingon di ay ni ana ang plastada sa mga sama ana nga mura ba og debatihon hinuunta nga ang dulumtanan dili na angay likayan kay ipakaon na da butata lagi nagsunod di ay sila sa nagsunod ay sila sa progrina doktrina siguro untani na progrina sa Yawa. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat pod. Well, niya patay basahon sir, pangutana ni. So, dili lang una tanong kay naa naman tayo pasaligan nga pangutana nga ato bagon. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diya sa iyang cellphone. Mas maayo pod siguro higala nga ato usa nga ibanan pod og ato usa nga
tan-awon ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Limi. Okay, digan salamat, Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Ato nga mga listeners sa radio, ato mga viewers sa Facebook, sa bisan asa man taron nga dapit sa kalibutan, kinasing-kasing mo namo nga gina-invite higala sa pagpakig-uban o pag-participate sa ato nga tulamanon. Pwede na mong makapadangat o maminsahe ini sa atong programa. Maka-text mo sa among number ni Brother John o maka-send mo higala og mga messages dinhi sa comment section nato sa Facebook, no? Ug naasad mo yung mga pangutana diha nga gusto niyo pakisayran may tungod sa pulong sa Ginoo, labi nagnaay mga follow-up questions kay gusto gyud mong mahibaw og naiwa kay niyo maklaruhi og sabot. So amo na dawaton ikalipay na mo na higala aron matinaw gyud ang pangutana nga gipadangat dinhi sa ato makahigalaan. So, amo nang paabuton, niya, palihog lang no, alang sa itong mga viewers, mga followers sa Facebook, sa atong live sa Facebook higala, atong i-share sa kanunay ang ato nga programa, parang daghan ang makapamati, no? Niya, ako din gipahibalo atong makaigsunan di as kaduawan nga kaduawan members nga doon natay igsuon sa pagtuo nga ning pahulay na newly baptized member na tos mabuli si Sister Helen Sayod nga gipapahulay siya napahulay siya kagahapon. Gahapon siya napatay o niya karong gabi sugod ang serbisyo. Sila si Brother Nelson o Brother June ang mag-service diya, no? So, mga kaigsunan nato atong ipahibalo karong gabi na nga sugod ang service karon gabi o niya ang lubong ana karong adlaw nga Miyerkules. Okay, pahasubo nga itunol gikan sa Jesus is Our Hope diha sa pamilyas mga sayod sa kamatayon ni Sister Helen Sayod. Okay, ato na ning sugdan og basa mahigala ang ato ning sugdag basa ang mga kaigsunan nato makahigalaan nga adunay mga mensahe nga atong nakita ni sa comment section sa Facebook. Okay, naguna dinhi si Sister Jimari Kalapuan tuani sa Saudi Arabia. Salamat Sister Jimari sa imong paglab o pray kanunay sa ato nga programa. Okay, niasad si Brother Rufino Moreno sa gihapon. Salamat kay Brother Rufino, no, sa paglab o pagpray. Niapod si Sister Belinda Lohira Tirana. Salamat po kayo sa paglab sa ato nga programa. Niapod si Meliod Silasol. Salamat kayo sa paglab o pagpray. Niapod Rolly Cabatania. Sa gihapon, salamat Brother Lino sa imong paglab ug pagpray sa ato nga program. Okay. Ato pong nakita din si Ma'am Imelda Galiaris. Mayong gabi Brad Libby ug Brad John ug sa tanan nga nagsunod niini nga programa. Maayong gabi kanatong tanan, hinaot ang Ginoo sa kanunay, magapanalangin sa kanunay, watching from Lapu-Lapu City. Nadikas Lapu-Lapu ron, Ma'am Galiaris. Okay, niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby o sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw o sa mga nagview niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So, God bless also Brother Ronelo. Niya po si Brother Jeffrey Punay Miralias. Salamat sa paglab o pagpray. Niya ibutang niya God bless. Salamat po kaayo sa t-shirt nga inyong gipadala namo diri ni Brother Joe, no? Dong Jeffrey sa Jupstar Printing Press. Salamat kaayo
So tagutlog yun mi sponsors mga t-shirt nang kami diri si Brother John og kinsay ganahan og sponsor sa mga t-shirt sa Jesus or Hope og kini maayong balita. Di puming balibad si Brother John. Di gina mo na balibaran. May og usa na away na kay balibad mi. Dagan mi. Okay ni apod si Brother Jimmy Monte Alto. Salamat sa Dios bisan og gauwan diri sa among dapit. Pero naabot kog sayo kay makapaminaw sa naandang programa. Maayong gabi Bro Libby, Bro John og sa tanang nagsunod niini nga programa. Salamat kayo Sir Jimmy Monte Alto. So gikan eskwelahan magdali gid siya uli do aron makaabot sa ato nga program. So thank you kayo sir sa imong kadasig. Niapon si Majlia Muñez ngano pads sabi ni ngano pads. Okay niya po si Lynn of Keria sa wakas taon nakaabot na jud ko makapaminaw sa inyong programa. Maayong gabi Kuya John o Kuya Libby. God bless. Gikan kang Sister Lynn of Keria. Okay. Ato usaning ipuli ang pikas nga screen higala. Ato ning lilion ang mga kahigalaan o mga kaigsunan nato nga nag-send og heart, no? Nag-love sa ato nga program o nag-like sa ato nga programa. Aritas mga nag-love, nagkahulugan, nag-send sila og mga heart. Niya si Sister Emelda Galiaris, G. Marie Kalapuan, Merifel Vargas, Eric Sinoy, Elmodam Flores, Lane of Keria, Chari de la Cruz, Nogas. Maayong gidang gabi di sa Mabuli. Atong mga silingan diya. So good evening lang Sir Chari. Niya bisan pa man Sir PB nga always naminaw. Sila si Brad Junior. Sila si Nita. Sila si Giovanni diya. Maayong gabi. Sila si Berbina. Bisan pa man Sir Mercy diya nga wa ginay paltas lang maminaw. Sila si Rizal, niya good evening lang na Brad Philippine, lang Rosemary, mga Gutierrez, niya Esther Susan diya, mayong gabi, mga Palma family. Niya bisan pa man niya Esther Enilia, nila ni Brad Eric Sinoy, mga Sinoy diya. Niya ngadto nila ni Brad Roy Sayod, no? Nakasda sa kasubo karon tungod sa kamatayon sa ilang inahan. Good evening po nila ni Brad Toro diya. Nila ni Dailing, Lambanisa, ni Ganggang, ilang mga kabataan. So tanan diha sa Mabuli, no? Di na to ika-mention tanan, pero kamong tanan gina-welcome sa ato nga programa. Salamat sa makaninyong pagpaminaw. Okay, padayon ta nga tusunahan ni apod si Brother Elmodam Flores, Lane of Keria. Ni ato nakita si Selene Ruiz Mindaros. Ni apod si Elena Pacifico, Elpidia Coro, Jolina Istorco Rizal, Carilyn Marikit Galiares, Jeffrey Punay Miralias, Jubilin Idar Disabilie, Alger Lipon, niya sad si Emilda Osabel Buratso, Belinda Lohira Tirana, o niya si Ariel Kababan. Mao ni ato nakita mga nag-love, mga higala. Arita sa mga nag-like. Ato pong nakita si Brad Ronilo Itang, Basilio Tero Notarion Jr., Welski ML, Moises Alex Liaban, Angel Alboro Diheto, Giovanni Inganyo Bayo, Tata Likay-Likay, Sanglitan, og Millions Silasol. So, as of this time, mao ni ato nakita mga higala. Okay, ato ning balikan pag tan-aw ang pikas nga screen ni si okay ni si Sister Chari de la Cruz Nogas. Love this program so much. To God be the glory. So thank you kayo Sister Chari.
sa paglab ug pagpray sa ato nga programa. Niya pod si Mike Tyson. God bless mga sir. Niya po si Mrs. Alex Leaban. Maayong gabi ininyo, Brad John. Brad Libby. Salamat sa pagpray ug paglab. Niya po si Brother Jerry na Ilon. God bless Brother Libby and Brother John. Good evening. Salamat sa pagpray ug paglab, Brother Jerry na Ilon. Okay, makahimog ya po mo higala sa pag-send no og mga mensahe dinhi sa ato nga programa karon taud-taud ato unya ng pagabasahon. So akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, salamat Brother Libby adto ta sa pangutana mga kaigsunan, makigalaan. Pangutana ni GC, no, Brother GC. Ang imong pangutana maunag gyud ang kahigayunan, no? Unya salamat nga nipasalig ka nga tagaan gid nimo atensyon nga makapaminaw ka og mahitungod anang Bible study nga nasugdan ninyo. Padayuni lang na siya pag kuan kay gisangyawan ka man kaha, padayuni lang na. Then ang imong madungog og mabati dinhi sa atong programa, imong ilandi. Unya karon imo maning gipangutana dire sa atong programa ang imong nadungog og nabati. So kami sa kinasinggasing amo ning tagaag pagpasabot dinhi sa kahanginan, dili aron siraon namo ang ilahang baruganan kundi ang pagpasabot gyud sa kamatuoran, no? Salamat kayo brother, no? Na-mention madining ni Amdris ubos nga kuan, pero sorry lang yun brad. Kay sa man na wahi man ako din ni Amdris ubos nga don't mention my name. Sagdi lang brother. Ako naman gitong na-mention na. Okay. Ato ning basahon ha. Sir, maayong gabi. Ako gibaybulan sadgo sa Jehovah's Witness. Unya okay ra baya gyud sad sila modala og friendship sa mga tao, pero unsay inyong ikasulti kay duna manggoy ilahasad nga balasahon nga si Kristo nibalik na apan sa hilom nga paagi ug wa lang mahibaw-i. Salamat sir, ako ning dala sa inyong programa para nga masabtan nako. Okay, brother, kuan lang na-mention na maginin ako, Brother GC. Unya, kanana ang suri gyud kaayo, sa man ang diri magus-ubos, imong nakuan nga don't mention my name, diris ubos, dapat unda to, dito pas ibabaw, daan na to nimo nga kuan, nalipat man lang gugo. Brother GC, okay, salamat kayo ha. Mahitungod ni ining pagtulunan sa mga Jehovah's Witness nga si Kristo nimbalik na pero sa hilom nga paagi ug wa lang mamatikdi, kini siya ug sa kuan pa palusot lang ni nga rason ug katarungan kay duna magud silay prediction. Unsam nang prediction? Mga pagpanagna ba nga si Kristo mobalik ni anang panahona, ni anang tuiga, pinitsahan gyud. Unya, ang ila pod nga mga membro ning tuo ani kutob sa giabot ni ining ilahang pagtulun-ana kay kini gud sila ang ilang gituhan og pagtulunan gikan mana sa Watchtower. Gikan na sa Watchtower, busa kung unsa may ilang gituhoan og gibarugan karon, maunay gitudlo sa ilang mga pangulo sa Watchtower. Sa adlaw unya sa katapusan, kining ilang mga pangulo diha sa Watchtower, mauunya ni ilang mahayon o mauni ilang basulon. Kay ang kadaghanan gud aning na membro sa Jehovah's Witness, mga close-minded, kay gikondisyon na daan sila ang ilang hunahuna nga di na sila maminaw, di na sila mudawat og uban pa nga mga paghisgot mahitungod sa pulong sa Biblia. Ang tinuod pagkasulti,
sa diha nga napakyas for how many times ilang gitagna nga gikan na sa Watchtower nga si Kristo mobalik ni anang tuiga ni anang mga pitsaha pero wa may Kristo nga nimbalik mauna nga dunay mga palusot nga rason nga naaman sa kananaang kuan sa ilahang bantayang turi og sa awik nga magasin nila nga nibalik na si Kristo pero sa hilom lang nga paagi nga wa mamatikdi tungod lagi kay napakyas mangyud sila sa ilahang gitagna nga si Kristo mobalik ni anang panahona pero kay wa man mobalik mauna nga narason na lang nga nibalik na pero sa hilom. Pero si Kristo nagpasidaan siya Mateo 24:36 walay nasayod sa maong adlaw ug takna bisan pag mga manlulunda. Unya nalabuan naman sa ning ilang mga pangulo sa Watchtower sa ilang nilabaw pa rin manlulunda kay magpatuo man nga nahibaw. Og unya kay nini ang ingon si Kristo way nasayod sa adlaw ug takna. Munay gisulti lang may tungod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Mauna nga si Kristo nagpasidaan ng daan Mateo 24:4 magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Nganuman tungod kay nahibaluan ng daan ni Kristo nga ingon niini ang mga mahimong senaryo nga mahitabo sa kalibutan sa haduol na niya nga pagbalik. Sa pagbalik ni Kristo dili nga ingon nga sa sikreto o dili mahibaw-an sa hilom lang bakak mana tungod kay wa na isulti og ipasabot sa Biblia ang nagpasabot ug ang nagsulti ana ang naara sa Watchtower unya gitulon pod sa mga membro kay believe o nito o ni believe balang gigasti sila sa taga Watchtower unya ingon ini naamang koy kuana na pamphlets ana nila na ilang magasin nga nagkuha na human sa ilang kabiguan nga balik si Kristo mo na ning gawas nga nibalik na sa hilom pero wa lang mamatikdi pero dili na tinuod dili na maoy gisulti ug dili na moy gipasabot sa Biblia. Tungod niana akong balikan ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So kanang bahina Brother GC wala na itudlo sa Biblia, wala na itudlo sa Ginoo nga ang pagbalik ni Kristo sa sikreto o sa hilom nga paagi nga dili lang mahibaw-an. Unya sunod ang kasulatan gituga sa pagpanudlo unya gitudlo anta wa man na itudlo sa Biblia sunod alang sa pagpamadlong. So kanang puntuha Brother GC gibadlong na dinhis balaang kasulatan kanang mga tawo punduka tungod kay dili man na mao nga ang pagbalik ni Kristo sa hilom lang nga paagi. Kay kung atong basahon sumala sa Mateo 24:27 nagsulti kay maingon nga mukilat ang sidlakan hangtod sa kasadpan maingon unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. Sa pagbalik ni Kristo niining kalibutan na mukilat gikan sa sidlakan hangtod sa kasadpan mauna ang pag-abot ni Ginoong Hesus kay kining anak sa tao nga gihisgutan dinhi referido ni may tungod kang Kristo. Unya mukilat ang sidlakan paingon sa kasadpan mauna ang pag-abot unya ni Ginoong Hesus wa man pa mahitabo kanang bahina. Unya sila moingon nga nibalik na kay wa mamatikdi lang sa hilom ra bakak gyud na. Karon ni apa ang pagbalik ni Kristo atong tan-awon ra gud sumala sa gihisgutan sa Mateo 25:31 tanaw ha unya paingon sa 34 unsay gisulti dinhi og inig abot na unya sa anak sa tao inubanan sa dakong himaya og sa tanang mga manlulunda ug siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Sa pag-abot ni Kristo siya sa puwangon sa mga panganod magalingkod siya diha sa iyang trono ug unya inubanan sa tanang mga manlulunda. Wa pa man na kamo nakasaksi na bagod mo nga naay Kristo nga ning lingkod sa trono unya gikuyugan sa tanang manlulunda maingon nga siya ning balik na. Wa
Unya niya ang gisulti sa 32. Nagingon din og siya mahisama sa usa ka magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding, ug iyang pagatapukon ang tanang kanasuran sa kalibutan, ug ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo, ug ang mga kanding anha sa iyang wala. Ni kini nahitabo bagod ni maingon nga nimbalik na makade si Kristo pero sa hilom lang, pero wa lang hingmatik di bakak man na nganuman kay sa pagbalik ni Kristo ang tanang katawhan sa kalibutan, tanang mga kanasuran iyang tapukon, lainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Matarong ba og dautan gipasabot karniro kanding, duha lang kapundok ang tao. Unya nahitabo na ba ni ang pagsegregate sa karniro kanding sa matarong og dautan, wa pa man tanawa. Ug ang mga karniro anha sa iyang tuo, ug ang mga kanding anha siyang wala. Unya nahitabo na bagud ni. Wa oy. Unya ingnon nila ni balik na, muna dako kayo nang abakak, sunod tanawa ha. Nag-ingon sa 33 nga lainon niya kay ang mga karniro sa tuo, ang mga kanding suwala, sa ato pa matarong udawtan. Tanawas 34. Umari kamo mga dinaig og ang hari magaingon di asiyang tuo. Tanaw ha? Sa 34, 25-34. Og ang hari magaingon diha sa iyang tuo. O, kinsa man tong nasto, mga karniro. Umari kamo mga dinaig sa akong amahan ug panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Tanawa nga sa pagbalik ni Kristo moingon ang mga koan, ang hari nga mao si Kristo. Umari mo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Himbalik na magkaas Kristo pero sa hilom lang wa mamatig din na karon kinsa man sa ilang mga kaubanan o kinsa mas mga taong tuan dito sa gingharian. Unya ni Apao sa Juan kapitulo 5 versikulo 28 ug 29, sa pagbalik ni Kristo ha, giingon dinhi, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog, ug ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. Bihuna-huna ako no, kung tinuod pang ilang giingon nga si Kristo nimbalik na pero sa hilom lang nga paagi ug wa mamatikdi, kanus man na ni nahibaw-an nga ang mga patay ng gawas nga banhaw diha sa ilang mga lumnganan kay mo man gisgutan. Ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. Unya kay nimbalik na magkas Kristo, unsa man ni ron kinsa man tong giluwas na ug kinsa magyukman silot, kay balik na maghadi si Kristo. Unya ni Apaw kun atong basahon sumala sa nunang Tesalonica 4:16 ngadto sa 17 nagingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. O ang mga nangalagad sa Ginoo sa buhi pa unya nangamatay sila, pagbalik ni Kristo mautoy unang pagabanhaon, gitawag ni og first resurrection. Unya karon kay nimbalik na magkadihay si Kristo nganong wa may mga gipangbanhaw, pagkadako gyud nga surambaw ni anang mga pagtulon-ana nga ingon ni ana. Mao na nga sa tinuod lang gyud nasayod man gyud no ang Ginoo sa atong kasing-kasing, nakagita man niya ang atong kasing-kasing ug hunahuna, nahibaluan niya tanan. Makakita na gani kog mga membro sa Jehovah's Witness, lalaki, babae, mga batan-on ug hamtong nga sila ang uban anak nila magsakay og mga sakyanan no, unya matingob na sila, unya mura ba og ana dihang barangaya o kaya si Tsuha anha sila i-deploy ba, unya magpares-pares na sila, maatlan gani nga di maayo ang panahon mag-uwan, magpayong-payong intaw na sila manuol sa mga panimay. Mubati gyud ko og kaluoy nga naman sila nga na nagsangyaw
kinasing-kasing ilang gihimo, ang ilang pagtuo, ang ilang baruganan. Pero mahuhog ba lang ba nga moabot sa akong hunahuna nga nauto-uto gyud ni sila sa taga Watchtower? Nga naman, tungod kay tagaan silang pagtulunan o doktrina nga sayop unya kini manggod pud silang mga membro ani mga close-minded, halos di na nimo kasultian og tinuod kay sila na lang insaktog tinuod. Pero ang tinuod okay ra baya gipud tinuod, sakto na ang imong gingon Brother GC nga ang friendship nila okay ra gyud. May mga panahon bisan asa kung mga lugara dias Daplis Pantalan o asa dias Mercado, dias mga plaza, ginay panahon nga magbarog na sila tagurha ka buok usay tulo, pero kasagaran duha, tulo, unya naa sila'y mga gipantindog nga mga stand, di naa diha ang ilahang mga balasahon libre. Mukuha ka lang og usa, og asay magustuhan nimo magpili ka, unya mo offer na sila og Bible study sa imo, pero di ka mo dawat sa Bible study, okay lang, kay naan naman to ang ilahang mga magasin sa pamasin og pagtuo nga masultian, masangyawan ka pinaagi sa ilang mga magasin nga imong nadawat. Luoy kaayo nga tan-aon, samaan ni ron hintuo lang gid sila nga nimbalik si Kristo pero sa hilom, sa sikretong paagi. Bakak mana kaysa pagbalik ni Kristo, ang mga nangamatay, mga banhaw, unya wa man mga banhaw lagi. Ang pinadayag Kapitulo 1:7 sa pagbalik ni Kristo, makita siya sa tanang mga mata, meaning dili na itaho-taho, dili na idungog-dungog, dili na isusigilon, ikuno-kuno ang pagbalik ni Kristo, kay ang tanan makasaksi man, makakita, kay ang tanang mga mata makakita sa pagbalik ni Kristo. Unya kinsa may nakakita sa ato. Unya, kung atong basahon sumala sa Buhat Kapitulo 1, versikulo 9 ngadto sa 11, nagingon og samtang nagatutok pa sila, ngadto sa itaas, tan-awa adunay duha ka taong nagbistig magputi, nga nagingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatutok man kamo paingon sa itaas, kining Jesus nga gikuha gikan kaninyo, mubalik raon niya nga samas yung paagis niya nakita sa iyang pagsaka. Mubalik siya, makita gyud, dili ingon nga sa hilom. Unya nganong nahibaw man sila ana. Unya unsa may gibuhat ni Kristo sa diha nga nimbalik siya sa hilom, unya wa man di ay mamatikdi. Nga sigon sa atong gibasa, makita sa tanang mga mata, ug unya ang mga nangamatay mga banhaw, ug unya mulingkod siya diha sa iyang mahimayaong trono, unya siya kuyugan sa tanang mga manulunda, ug ang mga nangamatay nga mga matarong unahon niya sa pagbanhaw. Kinsa may nangabanhaw? Kinsa man Kristohang naglingkod sa trono? Unya kinsa may nakakita, kay makita mas tanang mga mata sa pagbalik ni Kristo. Mauna nga si Kristo nagpasidaan, Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Bantayanan kaning mga bahina, kining mga puntuha, tungod kay nganuman, ug dili ta magbantay, lagmit gyud nga mahisalaag ta. Lagmit mahisalaag ta. Unya usa sa mga punto nga gikuan ang kinini ang gihisgutan sa pagbalik ni Kristo. Nawa, kung imong basahon sumala sa Pinadayag Kapitulo 11 versikulo 12, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sinapuang sa panganod paingon sa langit. Sa pagbalik ni Kristo, ang mga dautan makabaton og kahigayunan nga makasaksi sila magtan-aw sa mga taong gisapuang sa panganod paingon sa langit. Hinuon dili magyuni sila moadto og langit, apan ang Biblia nagpasabot nga ang mga dautan na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Meaning nga dili malilong
ang mga matarong nga gidala dito sa langit nga naman sa puwangon sa mga panganod. Mo bitaw ning gisgutan sumala sa nagsunoy ka kwadro 16 ug 7 kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios. Ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. 17 nagingon ug unya kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasapuangon ngadto sa mga panganod uban kanila ug sa ingon ini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Makig-uban na sa Dios sa tanang panahon sa puwangon sa mga panganod kay lagi pagbalik sa Ginoo di man siya motunob ninyo taa sa puwangon sa mga panganod dala ngadto sa gingharian sa langit ug ang tanang mga dautan makasaksi ug makakita sa pagbalik unya sa atong Ginoo Kristo din sa iyang pagbalik dili siya maginusara kundili inubanan siya sa tanang mga manulunda sa langit. Ug niining panahona usa ka nindot ug matahom nga talan-awon nga sa pagbalik sa hari sa mga hari. He is the kings of all kings and lords of all lords. Magalingkod siya diya siyang mahimayaong trono ug unya masaksihan sa tanan din ang tanang mga manulunda na Jesus nagauban sa iyang pagbalik. Karon kung imo basahon ang Episo 3:20 nagsulti man na nga og ang atong pagkapumuluyo didto sa langit nga tungod ni ana atong ipaabot ang atong Ginoong Kristo. Sumamuyo ang mga tao dito sa langit sa panahon sa pagbalik na ni Kristo. Nibalik na magas Kristo matod pa nila nganong wa pa malagi na muyo dito langit. Ay noon, di man lagi na sila maadtog langit. Pero nga nung wa pa man sila makapuyo sa praisong yuta, kay mo na ilang ginahuna. Kanira ba sila? Naglunging manggid intahang yun ni. Na malandong yun ni. Nagtutimaan na sa mga building o mga dagko o nindot nga balay asay ilang ang kunon kay sila magyud unya ang manag-iya sa mga butang ning kalibutan na. Mao nga naa na sila doktrina o pagtulunan. How can you live the paradise on earth? Brother GC, once again, salamat kayo sa imong pangutana. Unya, padayon nilang kay kugihan magina sila musangyaw. Sultihan ta ka, Brother GC. Bisan pag magduha ka tuig na, di lang ka mo balibad. Mo entertain gihapon kanila, mo dawat gihapon ka. Bisag duha ka tuig, di na maingo nga mo tagam. Sigihan ka ginilag balik. Gawas kung dili ka na mo atubang o dili ka na mo maminaw nila. Pero maminaw ka pa, di na sila mapulan kay ilang gihandom lagi nga makabig ka diha sa pagpangalagad ni Jehova. Apan sayop nga pagpangalagad kay nganuman ang Jehova nga nagsulti dinhi sa gipasabot dinhi sa Biblia. Oy, Sabat keeper man unya sila Sabat breaker, so di po na maulagi na. Papan isultihan te ka, Brother GC, kanang panahon mamalay-balay ni sila, unya, bisag imo lang yung panidan. Panahon na gani na ay mangutana, niya, sabto nilang maapiki sila, dayon man na, di man na mo entertain og dugay, mura nag-Mormons ba? Dahil ingo adto sa mi, kay naami schedule na ami Bible study, mo iwas gina, mulikay gyud na kabalo mo og ngano tungod kay bisag unsaon dili mahitabo nga ilag yung kapamatud-an kabarugan ang ilang doktrina. Nahitabo bitaw na di ko kalimot sa karanasan namo ning Brother Jimmy Miralles og ni Jonathan Pianyar diha sa kanang Malbago kay order Manila. Hala pagdala mo rig pinaka labaw ninyo, pinakamaayos Biblia. Unya, kay wa man lagi po tuman tuwing lang hangyo, ako mo'y naadto dito. Ako ingno lang nato nga di ko labaw ang atong prinsipyo samag nagbatas og kawayan, mag-agi sa kagingking, una pa ang boss. Mauna nga kagingking ng usa tang matubang nila, unsa gani dangatan unya, usa pa ang boss, mga dagko. Ang katubang sa amo ato si Jamos, si Singko og si Hiron. Og buhi pa intang doon kay mga tiguang naman gito.
Si Jamos, nakakita ko di pa kaayo dugay, guwang-guwang na pod. Gipost-post, bundak ni Jamos ang ilang libro kay sila mismo walay mga kabangkaagan, way kalibutan anang ilang mga libro ug unsay sulod. Unya giingnan ko nga wa kay katungod paggamit ani kay amo ning libro. Kung mao ba nya nganong inyo man ning gipamaligya na malit ra man mi ani tungod dili na sila mo entertain og pagkamaayo-maayo pero di gid na nila entertainon kay dili sila makapabarog o makapamatuod sa ilang doktrina. Busa Brother GC, salamat. Ug unsay inyo pang na hisgutan diha sa Bible study, iari gihapon na sa ato nga programa kay ato na ang hisgutan pero dili na tinuod nga nibalik na si Kristo sa hilom lang ug wa matikdi. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw ni mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John ato ning Lilion Makadiyot Higala ang mga nahidugang nakig-uban nato dinhi sa ato nga programa. Okay, niya si Mike Tyson from Compostela, Cebu. So may gabi Mike no diha sa Compostela, Cebu. O niya pod si Norman Velasquez Villarinte. Mayong gabi sa inyong tanan kuya. Nagtan-aw mi diri karon sa Sitio Iscaw, Daha, Jot, San Isidro, Leyte. Salamat sa inyong pagpanuodong. Kumusta na lang mo dihan tanan? Niya po Mrs. Mike Tyson gihapon, ingon siya dinhi nga mobalik ko sa pagsimba sa inyo mga brad. Niya di ako sa Compostela karon. Asa usa ko ka Katolik. Brother Mike Tyson, no? Salamat sa imong plano nga mosimba ka, Katolik ka, naa kag Compostela. Unsa na imong nimutang Compostela? Compostela Cebu o naa man po'y Compostela Valley go dito sa Davao? Cebu ni kay Binisaya. Sa Davao. Cebuano po dito na. Cebuano man sa to dito, pero asa ka nga Compostela man, hangyo lang namo nga mangutana lang ka sa uban dinha og asa ang simbahan sa Seventh Day Adventist. Unya mohangyo misimo nga dad-a ang atong programa kay mo entertain man ang mga kaigsunan nimo ingna nga listener ka sa ato nga programa sa radyo, no? Nila ni Brother Libby ug ni Brother John. Unya kana sila nahibalo na. So salamat gyud ni ana ang imong plano nga mo mangita ka og simbahan. Kinsa ni si Tyson? Mike Tyson. Ako man ni siya murag sa iya murag sa iya haraning Facebook account siguro. Pero dili gid na maoy iya gyud nga ngalan. Unya sige ingon ana na lang pangita lang og simbahan pagsusi-susi mahibawa adto nimo kay naa kag Compostela Cebu naapod tay simbahan diha sa Compostela. Okay, niasad si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat sa paglab o pagpray. Niapod si Dudong of Tana. Good evening mga brad. Brad John o Brad Libby. Greet ko og happy listening sa mga taga Barangay Langob, SDA Church. Okay, good evening no, Brother Dudong of Tana. Niapod si Felipe Dilaw. Salamat po sa paglab sa ato nga programa. Si Brad Pipi ni diya sa Anapog. Good evening Brad Pipi. Salamat nga nakikuban ka karon. Niya po si Lemuel Sanchez kay mibalik naman kaha. Asa man po siya nagpuyo kay muadto ta kay mibalik naman kaha. Okay, niya po si Sonny Sumayang. Salamat sa pagpray o paglab. Anya, dirita sa pikas nga screen, ato ning tanawon ang nahidugang naglab o naglike sa atong programa, mga higala. Ato nakita dinhi si Patri Jim Colastri. Niya po si Rose Jane Carabio.
Eleuterio Lagarisa, Abner Dualio ni Apos Jolina Estorco Rizal, niya Maricel de la Cruz, niya po si Bradjiri Villamor, Brother Junior Nuiva Claves, niya po si Oliver Kengijen o Sir Gine Rama Permin, niya arita sa Picas ato ning tanahon, ato nakita dinhi si Tomailo Linad White, niya Wells Kim L, G. Merced, Jibni Jeris Malati, niya ato sa nakita dinhi si okay, ato tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Okay, niya day si Suni Sumayang. Salamat sa paglab o pagpray. Okay, yun sa to paghanay ba dyan ang pangutana? Ang pangutana, Good Brother Libby, nga gisangyawan lagi siya, gibaybulan siya ba sa Jehovah's Witness. Unya, niabot sila sa punto, nga daapod siya nabasa pod, nga si Kristo kuno nimbalik na, pero sa hilom nga paagi, ugwa lang mahibaw-i. Okay, daghang salamat, no? Niya po si Sister Alma Mahait. Good evening to everyone. God bless you always. So, thank you. Maayong gabi ninyo diha, madam. No? Salamat sa pag-view sa ato nga programa. Okay, salamat po sa pangutana ang gipadangat dinhi. Nakamit siya og Jehovah's Witness, no? Mao na ilang doktrina higala. Muna ilang nasabtan sa Biblia nga si Kristo nahibalik na sa hilom. Daghang na sila og prophecy mga higala. Kung imong lantaw nilang prophecy niya, pipila nga ato nga lakbitan o. Unya, wa gyoy natuman sa mga prophecy nila nga ilang gihubad sa mga tagna. Una, nag-ingon din sa aniadtong 1874, nag-ingon sa din sila libro nga Our Lord, the Appointed King, si Kristo, is now present since October 1874. Makita ni mabasa silang libro nga The Battle of Armageddon sa Volume 4 of the Studies in the Scriptures, 1914 edition sa page 621. Ilang gipahayag sa libro nga ang atong Ginoo nga appointed king karon naana siya sukad ni adtong 1874. Wa kita kahibaw ang atong mga karaan nga mga tao nakabot to igawa sila kahibaw nga abot. Nga naman kay mo lang ilang pagtulan sa hilom. Nga pa yun na po lain sila nga ilang prophecy. Makita kini sa The Time is at Hand nga libro. Daghan na silang mabasahon. O niya sa volume 2 of Studies in the Scriptures, 1908 edition sa page 101. Ang mabasa mo ni, The battle of the great day of God Almighty will end in AD 1914. Ang gubat daw, nga dakong adlaw sa Dios nga makagahom matapos ni adtong 1914. Tapos ako na wanay gubat dito ra kutob. Muna ilang gipahayag. Aniya, nahitabo ba na? Wala gihapon. Ani na po ilain sila nga prophecy. Mabasa po na sa ilang libro nga millions now living will never die. Sa niadtong 1920 sa page 89. Muna atong mabasa giingon ni silang libro. Therefore,
we may confidently expect that 1925 will mark the return of Abraham, Isaac, Jacob, and the faithful prophets of old. Yan nagyog ko'y magasin nga, picture. Naghimo sila og kanang usa ka gitawag bit sarim. Kanabang naghimo sila usa ka gambalay. Kay ilang i-accommodate ni adtong 1925, kay ilang gi-prophesy mga higala, ilang gitagna nga sila si Abraham, si Isaac ug si Jacob ug ang ubang mga propeta mabanhaw o niya adto na si tawag House of the Princess ito sa Bitsarim. Pero nahitabo ba nangabanhaw ba si Abraham, Isaac ug si Jacob dato 1925? Wala. Pero ilan ang gitagna palpak gihapon. Karon inasad sa ilang basahon nga The Watchtower, gula nitong September 15, 1941 sa page 288. The Lord provided instrument for most effective work in the remaining months before the Armageddon. Okay, nasa doktrina Armageddon sad? Kanya, nepag itong mabasa sad, sa usa ka libro nga Consolation, May 27, 1942 sa page 13, we may expect to say Daniel and other mentioned princes any day now, gikan atong 1942. Anya, naghiskot po sila din sa The Watchtower nga basahon sa August 15, 1968 sa page 494. Ingon din nga 1975. Naghiskot din nga 1975 will mark the end of 6,000 years of human history since Adam creation. So ilang gipamatuod nga pagka inig katuig 1975 mao'y timaan nga katapusan kinutuban sa 6,000 years sa tawhanong kasaysayan sukad sa kang Adan, paglalang kang Adan. So daghan silang mapapisi mga higala nga ilang gipantagna pero wala gyoy natuman palpak. Nya usas gipahig nila pagbalik ni Kristo sa hilom. Pero sa Biblia, contradicts Biblia. Unsa may mahitabo inigbalik ni Kristo? Dili hilom sa unang Tesalonica 4:16. Kay ang Ginoo gayod manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag. Napa ha? Inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios. Hilom baguna sininggitay na trompeta sa Dios pagabudjongon og unya ang nangamatay nga iya ni Kristo mamangon. Kadungog kaning mga patay. So dili sa hilom og mabalik ang Ginoo. Kay sa Mateo 24:30 ang tanan nga kabanayan sa yuta katong madaotan managminatay sila sa dihang ilang makita si Kristo nga sinapwang sa panganod inubanan sa dakong gahom ug himaya. Kunya na hilom na managminatay manggani ang mga daotan. Unya sa atong mabasa makita gyud pinadiyag 11:12 ingon ang Dios sa kamungari og ang mga daotan magtan-aw kanila samtang sila sinapwang sa panganod paingon sa langit yung paingon higala mao na gisulti sa Biblia. Pero sila si Kristo nimbalik pero dili dalhon matarong sa langit anhira kuno sa yuta. Kasumpake kay nas Biblia kay ang Biblia nagsulti nga adto gitag langit. Wa na matay time higala sa di pahingpit tapuson atong tulamanon. Ani ade ato nakita si Salome Adams. Okay ni atong theme song. Mga higala magamputa dalang panan ug makagagahom namo nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong.